Mga igsoon, all of us, non-excluded, need this. No, nagkinahanglan kita ni ining gasa sa Dios, ang lawas ug dugo ni Kristo. Tungod kay kitang tanan mga makililimos, mahitungod sa kung unsa man ang mahinungdanon kaayo. We beg God for this. What is important nganhi kanato? Ug mao kini ang gugma sa Dios. Mao kini ang atong nadungog nganhi sa atong unang pagbasa. Nga mao ang naghatag og kahulugan sa atong kinabuhi ug sa kinabuhi nga walay katapusan. It is only God that will give us eternal life. So today, we lift up our hands to Him, asking to receive His gifts. Ang Ebanghelyo, karong adlaw, nga mausab ang akong gigamit, mao ang Ebanghelyo sa Ebanghelyo karon og dili mao ang Ebanghelyo sa kapiestahan ni San Agustin. Ug ngadto sa atong Ebanghelyo, naghisgot dito mahitungod sa gasa nga gihatag sa Dios ngadto sa mga sulugoon. Kung inyong mahinumduman kadtong Ebanghelyo nga kanunay natong madungog nga ang usa ka tag-iya sa parasan, ang usa ka master, no? Ang usa ka agalon, hapit na siya nga mulakaw, mubiya ngadto sa usa ka lugar, ug iyang gibilin ngadto sa iyang mga sulugoon ang iyang kabtangan. Mihatag siya og talento, pipila ka piso, no? Napulo ka piso kalibo ngadto sa una nga sulugoon. 5,000 ka piso ngadto sa ikaduha, ug sa ikatulo o sa 1,000 ka piso. Kung ato kanang nadumduman, mao kana ang Ebanghelyo karon. It tells us that we have received talents from God. Kitang tanan nakadawat ni ining maong gasa according to the ability of each one, matag usa kanato. Aduna kitag mga nagkadaiya nga mga gasa base sa atong kapasidad. Before all else, let us realize this. We have talents in God's eyes, we are talented. Consequently, walay makaingon nga siya walay pulos. Siya usa ka kabus nga dili makahatag ngadto sa uban o walay ikatampo alang sa kalambuan sa tanan. No one can say that. Tungod kay kitang tanan adunay nagkadaiya nga gasa. Siguro ang gasa nako dili susama sa mga gasa nga inyong nadawat. We have different gifts nga gihatag sa Dios nganhi kanato. We are chosen and blessed by God, who wants to fill us with His gifts more than any father or mother does with their own children. Ang Dios nagbubo kanato niining mga gasa, labaw pa sa usa ka ginikanan nga kung unsay yango unsay pangayoon sa usa ka anak, ihatag gayud sa ginikanan. Labaw pa ni ana ang Dios. Ug ang Dios kansang mga mata naglantaw kanato nga iyang mga anak, entrusts each other of us. No, gisalig sa Dios nganhi kanato ang atong isig kaingon, isip mao ang atong misyon. Unsa di ay ang atong misyon sa kinabuhi? Ang misyonaryong paglawig, missionary journey nga atong pagabuhaton, nga atong pagahimuon sa atong kaugalingon. Pinaagi sa sakramento sa bunyag, kita nakadawat ni ining maong gasa sa misyonaryo. Ang atong Dios naghatag kanato og responsibilidad. Pinaagi sa pagmisyon, pagpaambit sa atong kaugalingon ngadto sa uban.
In the parable of today's gospel, not of the proper for the saints, we see that each servant is given talents to use wisely. Gihatagan sila og gasa nga ilang gamiton sa husto nga mga pamaagi. Samtang ang unang duha nakadawat nagbuhat sa angay nga buhaton. The third does not make his talents bear fruit. No? Balikan nato tong parable nga gisgutan ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an ni atong tulo ka mga servants, each given by the master talents according to their capacity. Ug ang katong ikatulo nga servant, iyang giuli kung unsa may iyang nadawatan. Miingon siya ngadto sa maong agalon, nahadlok ako busa, milakaw ako og gitaguan ko ang imong salapi ilalom sa yuta. Tan-awa ania ang imong salapi. As a result, he is harshly rebuked as wicked and lazy. Walay pulos ug tapulan nga sulugoon matud pa sa agalon. What made the master displeased with him? Unsay gikasuk-an sa maong agalon ngadto kaniya? To use a word that may sound a little old-fashioned but is still timely. Makaingon kita nga usa kadto sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Mao kadto ang gikasuk-an sa maong agalon. Ang iyang sala mao ang wala pagbuhat sa maayo. Kasagaran aduna kitay ideya nga wala man aduna kitay ideya, moingon kita sa atong kaugalingon, wala man kitay gihimo nga dautan. Wala man koy gihimo nga dautan. And so, we rest content, presuming that we are good and just. Wala man ko'y gihimo nga dautan. Ngayon kita nga buutan ug maayo, hapan atong nakalimtan nga wala po tay gihimo nga maayo. What makes us good and just? Hapan sa ingon ni ani, dili kita halayo sa walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon. If we claim nga wala kitay gihimo nga dautan, apan wala usab kitay gihimo nga maayo. Tinuod wala siya gihimo nga dautan, wala niya usiki ang salapi sa iyang agalon, gani iya kining gitipigan gilubong sa yuta. But to do no wrong, ang dili paghimo sa sayop is not enough. Ang Dios dili usa ka inspektor nga ga-inspect kanato. He is a father looking for children to whom he can entrust his property and his plans. Subo pa malandungon mga igsoon nga ang Dios nagbubo sa iyang gugmangan hikanato apan siya mismo wala makadawat sa ganti nga unta atong ikabalos ngadto kaniya nga mauusab ang gugma. Ang dili pagbuhat sa angay nga buhaton, usa ka dakong sala diin ang mga kabus maoy makaluluoy kaayo. Here it has a specific name. Walay pagpakabana. Kini sa dihang muingon kita, wala ako'y labot ni ana. Dili ka na ang akong priority. Dili ka na ang akong concern. It's not my business. Iya ka na sa gobyerno. Wala ako'y labot ni ana. Kana bitang mutalikod kita sa atong mga igsuon ug isig kaingon nga nanginahanglan kanato. When we change channels as soon as disturbing question comes up, kanang maglagot kita tungod kay aduna kitay nakita
nga mga daotang mga binuhatan sa atong isig kaingon, apan kita mismo walay gihimo mahitungod ni ini. How many of us seen this disease of corruption? Apan kita mismo walay gihimo mahitungod ni ini. God will not ask us if we felt righteous indignation, but whether we did some good. Wala naglantaw ang Diyos kanato sa diyang kita naglagot sa mga sayop nga mga binuhatan, apan naglantaw ang Ginoo sa mga maayong buhat nga atong nahimo. How in practice can we please God? When we want to please someone dear to us, for example, by giving a gift, we need first to know that person's taste. Kung mahatag kitag regalo, di ba, kung unsa ang iyang gusto atong preference, aron mahatag nato niya kini. Dili man siguro kung unsa ang atong taste, mao'y atong ihatag ngadto kaniya. When we want to offer something to the Lord, atong tan-awon mga igsuon, sa atong kaugalingon kung unsa gayud ang atong ihatag ngadto kaniya. Let us see in the gospel. Tan-aw na to nganhi sa ebanghelyo. Si Jesus miingon ug ato kining nadungog sa makapila. Truly I tell you that sama nga gihimo ninyo kini ngadto sa ubos kaninyo, gibuhat usab kini ninyo kanako. This list of our brethren kadto silang suod sa Ginoo. Sila nga gigutom o nagmasakiton. Tan-aw na to sa atong panahon karon. Very timely. How do we respond to this pandemic? Especially those brothers and sisters nga nanginahanglan kaayo. Niadtong mga dumuduong. Niadtong mga kabus o mga sinalikway na nagantos nga wala nakadawat sa mga panabang gikan kanato. On their faces, mga igsuon, we can imagine seeing Jesus' own face. On their lips, even if first by pain, we can hear His words. We can hear the words of God. This is my body. Nining tanan kini usa ka malisod nga buluhaton, no, kining paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban isip atong misyon nga gisangon kanato sa atong Ginoo. Usa kini ka malisod nga buluhaton ug magpabilin kini nga ideya kun walay conversion nga mahitabo sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. It remains idea. If there's no conversion, walay pagkakabig nga na sa atong kaugalingon. Matod pa ni Pope Emeritus Benedict XVI, Saint Augustine is a model of conversion for Christians of all ages. Although conditioned by the passions of youth and the habits of his time, Saint Augustine sought the truth, and that led him inevitably to faith. Saint Augustine's spiritual awakening was not an overnight event, but a continual process, which was ultimately successful because he never stopped trying to find out where we come from, where we are going, and how we can find the true life. Pagpangita sa kamatuuran nga ang Dios lamang maoy makahatag niini kanato. The second stage of his conversion came when, after his ordination as a priest, Saint Augustine was called upon to preach publicly, a development that required him to translate his sublime thoughts into the language of the simple people. Atong nasayran,
How many times in a week maghatag sa pagtulunan si San Agustin ngadto sa iyang katawhan? A third phase of the conversion came later when he became a bishop, revised and corrected his previous works as a sign of his own humility. Mga igsuon, anaa ba kanato ang mapaubsanon sa atong kaugalingon aron kita magkaanaa og pagkakabig sa atong kaugalingon. Everything being said is our mission towards others, our mission to our family. Ang misyonaryong paglawig, our missionary journey, is the fruit of our conversion. Conversion of hearts that rest in Jesus. May God bless us all. Palihog manindog ang tanan ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo